Bernie Bitok-Bitok. Alright, thank you very much, ma'am. I-back to back na nato ni Kagayart kay Puslan para tuloy-tuloy ba nga lami kayo sa pananaw atong mga guest karon pandama na ni. Okay, ito na. Ngano namili mga gwapa ni Para di kay init imong ulo. Para di kay init imong ulo. Kabalo na ko sa imo basta ra ba kay gihagi ako pagtanong ng buntag, gihagi ra ba ni ni si tatay no si Manny Pacquiao kailangan ang guest na to ani dapat good vibes. Mga kagahi, usa ka certified gahi ni siya. Usa ka iladong chef sa Cagayan Usa ko pang yung kaganina kagay art. Panahon sa pandemya, daghang kay nagsara nga mga kananan. Daghang kay nagsara nga negosyo pero siya wagi sa mundang naningkamot unsaon. Tapos karon sa ilang anibersaryo usa sa ilang gusto nga para pod magpasalamat sa mga frontliners. Nagbuhat sila o nagpahatag sila og mga pagkaon para sa atong mga frontliners. Ladies and gentlemen, isa gyapon kagwapa. Nasa Zoom gyapon. Wailain si Chef Mitch Wapal. Magandang dilag. Hi, Chef! Morning! Good morning, Ben. Good morning, Art. Good morning, Chef Mitch. Yes. Kumusta man? Okay lang. More than 1 year na ang pandemya. Kumusta gyapon ang negosyo ta? Paningkamot gyapon, Sir Art. Balibalag event, padayon gyapon. Kay halos tanan, Chef, medyo nagsara na. Pero may galing ang inyo, ang Andrea, Modern Karinderya, medyo nagpabilin gihapon mo. Giunsan nimo na, Chef? Actually, last year, pag-ingon nga mag-ECQ yata or medyo ipasarado ang uban, motong time nga naka-take me sa akong husband, nga why not mag-free breakfast me para sa mga nurses na nakadungog magugo before nga murag discriminate bitaw dili pasakyo mozzarella and all. So, luoy kayo. And one way of kanang supporting them is kami magud before sa as nurse pa ko sa provincial, pagkaon lang, malipay na kami. So, mo to naka-take me nga mag-free breakfast para sa ila. So, after padayon mi pagka-human sa breakfast, padayon ga open yapon mi, pero mao lagi, medyo hinay gyud that time. Until now, Ang pangalan sa restaurant ni ma'am is Andrea. Asa kini makita gani Chef Mitch? Ang Andrea, makita sa 617th Street sa Nazareth. So, Nazareth. medyo doon siya sa Loretos. Ayun. Una ako. Okay. Ulra banda sa may Tumasaco area, no? Oo. Yes. Yes. Ayan. Okay. Halang doon kay ni Chef ang imong gihimo nga pag voluntaryo aron nga mabati sa mga medical frontliners nato kini nga ilahang sakripisyo taliwala sa pandemya. Kani unsa man na sige-sige gyud na siya consistent ni ang inyong ginahimo, Chef Mitch? Actually, last year, niabot ni Taman June, every breakfast. Tapos, medyo katong nagluwag-luwag na ang katong kwarkwan, bali ang cases, medyo nag-stop me, pero padayon Japon nag-operate. And then, karon ibalik og MECQ, usay gahatag ko sa mga nurses sa provincial, pero katong sa COVID ward. And then lately, katong pag second year anniversary namo, mo to nagpahatag mi gahapon og 100 pack lunch para sa tanan ko. Wow, very good. Galing. No? Nana. So, Kabalo ka ba, Bern? Kabalo ka, Bern? Kanang usay ang business, dili lang ningon nga kabig. correct. Ay ginatawag, Bern, nga it's much more blessed to give than to receive. Yeah. Mao kana ang gihimo sa Andrea. Halang doon kay nang inyong gihimo Chef Mitch. Chef Mitch, naay mga sama nimo nga naapod mga small and medium entrepreneurs. Dili lang sa natad sa pagkaon ang ilang negosyo, kundi sa bisan unsa na nga mga negosyo. Unsay mahatag nato ani nga tambag kanila nga grabe, dili lang Pilipinas ang galisod, tibuok kalibutan bisan ang Amerika. Extended na ba itong MECQ karon? Extended na ba? Gasangkiig. Yes. At tanan, ang mga G1, mga G7 government, gasangkiig. No? Labi na ang Pilipinas. Unsay
Nipilit sila? entrepreneurs Yun. o mga gagmay negosyante nga gapaminaw kanato karon. Actually, no, naman ko yung duha ka negosyo. Ang isa is ang Andrea, Anan. Tapos ang isa is gamay nga baking supply, ang Sweet House. So, ang bago pag akong kuani, bago pa kay ko nga sa business. Ang ako rin yung makatambag is, usahay yung good, dili kay ta dapat mag-think, no, kung unsay atong makuha diretsyo. So, it's a long process yun. So, as of now, kailangan magsinabtanak ka kay, for me, no, na ako'y staff. So, ako mga staff, or ako mga empleyado, na po na sila yung mga tagsa-tagsa nga pamilya. So, magtinabanga mi kay para at least makapadayon ang negosyo, bahalag hinay, bahalag break-even, usahay negative, as long as makapasweldo mi kanila. So, sila po, pag uli sa balay, na ako'y matunol sa pamilya. So, as in, para sa ako, is tinabanga ra yun. Nakaabot naman mi ani for 1 year. So, ang ako may encourage ang uban nga, tinabanga, if maglisod sa staff, kung mahimo, kamog yun mag-hands-on. Grabe. Para at least makalesen o pasildohan. Asa ka na kagay. At gwapa pag kinaiya. Ana dapat kita na ng mga tao. Ana dapat. Oh, pagkaswerte sa bana ay, Pagkaswerte sa bana ni. ha? Bitaw, Chef you also offer online nga mga deliveries, Chef Mitch. Yes, oo. Namin Oh, ipahibalo palihog Chef Mitch sa ato ang mga sukintig panubay, ang mga services nga gina-offer, products and services nga gina-offer ninyo sa publiko. Okay, ang Andrea is more on karinderya lagi siya, murag alutong bahay. So, very affordable, makita niyo sa 617th Street. Or pwede mo ninyo makita sa Food Panda na may deliveries. Or pwede mo manawag dire siya sa among phone number kung medyo doon lang, no? Pwede na mo ipa-deliver sa among staff. And also karon until sa 29 na aming promo. So free fried leche flan para sa among mga suking nga mga customer. For every na limit for 1,500 na free fried leche flan. And also, ako na lang din iingon, no? By July pohon, namin ihatag nga kanang gamay nga pahalipay sa tanan nagpa-vaccine nga mga kadayanon, kagayad lang, okay? So, para mauya mong tabang sa gobyerno nga maaghat sila pagpa-vaccine kay ang uban nga duha-duha pa. So, namin gamay nga pahalipay, cake, tingali nga slices para mo ihatag. So, good July 1, i-present lang ninyo ang inyong vaccination. Kagay Art, atong next meeting sa staff diyan na ta sa Andrea ha. Atong sunod nga kuan meeting na to ha, planning. Unsaon na to pag-meeting niya sa Andrea nga Nay, hangtod July 15 man ang MECQ Na may area dito. Na may area dito nga pwede na ta mag-social distancing. Naman. Pwede, exclusive na to, pakasagahi kabay. Nawa? Again, Chef Thank you very Mitch, much. daghang kay salamat na inspire kami sa inyong ginahimo. Dili lang usa ka negosyante apan duna pay kanang responsibilidad nga gilalantaw alang sa atong mga frontliners ug sa publiko. Mabuhay po kayo, Chef Mitch. Thank you very much, so Chef. much. Yeah. Salamat tayo. Hey, mo ni mga dapat nga dili mag-family planning, dapat daghan ingani nga mga liwat. Gwapa pa, may pagkinaiya. Yes. Oras alas 8:03.